Hindi ako lala na. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, may gabi Ayan, pahabol ni guys, no? Medyo taas-taas ng oras. No? So ayan, shout out po sa mga regular viewers at labi na dyan sa karoon na nakakita ng video. May gabi siya. God bless po. May gabi, ma'am. Ano siyang pamati? Nilagyan ko. Kaning ako anak ito. Adresa, dali, ano sumpay man, adresa, di ba po? Kana sumpay yun ni Sumpay yung tanan. Kani ako abagad. Kapag sakit, ito man. Sakit lang. Ano magmumuli karon kay nagluto man ko. Ya, basag tubig ko ni karon ka-decide kung makahilot. Kay puro ilap. Mahagot siya dili. Di kita pwede mo basa hapon. Kung trabaho man ka, Pwede man. Pwede man di makaya. Dili na imote. Ang kuan yun no, ang kanang sana. Kaya kung isa ka bokding ba? Kanang basa yun ang Oo, paraan lang. Kuan. Gikan ka nagluto, gikan ka nagbaklay-baklay, gikan ka nag-jogging, gikan nag-basketball. Basta gikan ka nahago, o unsa ba, init. wala ka na lagi mo. Ang tawagan na niya, pas mo sa kusog. Nana di ang pamuypoy, pangalay, mungol, banhod. Yan, no, napagyan, maduga ang kamot na to, kape, oh. Ang Ayun, ganito. yan to, bisakit na dyan, wala Iyan na lang ang naikumkumon. Palit lang ka. Kaya mo ni pas mo, gasinaw. Ano ni pas mo? Nga na no, mabras ko. Gasinaw ang kamot, madugay na, sakit na kaya na. Sakit tulog ito dyan. Ay, ano ni pas mo? Marami kamot oh. Madugay ang nawa, ni kusog. Madugay pa man, ang mata masayot. Ano ito na kay gunitan no, binhod. Kayo ba na, ano, mabuhian na yun ang kuhan. Wala, mo na na yung Ano video. mo puso-puso lagi kadugayan. Mabinhod na. Murag baga akong diri niya. Binhod na kayo. Ay nang Nga na ko ah. Ano yung pas mo kusog? Sa mga hilot lang. Pero Wala ito sa naman labad nasa ka. kuhan, hospital, wala mo guna yung pas mo. Wala. Hindi naman to. Admit lang, extra, sana ko din. Maayong. Pero mahal-mahal po. Admit. Kaya pag kumana na, balik niya pong kagay. Paano ang Japon? Hindi mo na Oo sumukuhan. gani. Kapila na nila kuan. Pamasal. Wala, uban ka dire. Wala, uban ka. Kuan ni manghod. Hmm. Kaya may nagsulti. Okay na mas ko yan. Sige, sa kaya balay mo, ma'am. Kaya hindi mo ha, tibok lawas na gining mong ipamatay. Lawas na din niya kung ikuan. Yan, kita na sa kong YouTube, Wala ka. Facebook. Tanaw-tanaw, buat sa YouTube, Eric Hilot, Kenisia. Ang Facebook, Eric Hilot, ang tradisyonal. Ano siya. Sige, asa balagin mo sa Bonifacio 8. Pasig na kayo sa taga Bonifacio 8. Ha? Yung silinga, best friend. Marites. Mga marites dia, kumusta? So, ayan, shout out sa taga Bonifacio 8. Ha? Bonifacio 8, Ligos City. Ay, God bless po sa inyo ng gabi. Kasi ma'am dire, mas mado. Natanan na lawas, explain niya. Ano? Paitan ng... Ha? Ano pa rin Ay, ads na ads. Gidownload ang ina ko tong sa mga anak ya. Kita naman. Ako nang gi. Ano lang, no? So, tabangan natin sa mga mamaya yung pamatis kawasan. Siyempre, inuban na sa pagkampo sa Ginoong, no? Nga, kanang madukol kami ni kamot, ang mamaayo mo, tutok sa akong mahimo, no? Kapag din natin kinapamatis kawasan. Pare-pareha mo, ikaso ano, kay maluto, Tanan lang, no? Siyempre sa ato sa mga viewers, may gabi sa tanan, paspasan na to, kay maghapit na buntag. So, may gabi guys. Aning duha ila kasi. Gila, kanya ba? Kamera? Isa din. Gila. Kamu sa atin. Okay na ka na? Ready na ka? Wala kaya? Ay hilak mo na nga. Di ba gani sakit?
Hindi ka bate. Siluwi mo na, hilak. Siluwi mo na. Hilak. Kalawa, may sakit mo. Kami na lang last eh. Ay, nagmagamuhat. Tama na to. Hindi na ka matuban eh. Hello, ini kuya. Wala pa hukay. Ulog, mangililot. Napagod na siya unya. Umalas ito. Ay, Toto, Mang init na tubig mang ibo. Lagi na mo na. Saman, ay init na gatas. initi ko bigyan, nagpapalit kong mahilo. Init na gatas, Kapit mang. likod ba? Yung likod, grabe na. Na, lagi nagpanahot. Ay, kaya gawa ka mo kutas, ano eh? Mga kutas, mga punga, ano ba? Ang sagay ito na pangalan? Miriam? Sulong mo ron ha. Lugero ka na siya magpakuhan. Hilak. Lang pa. Magwala ka anak. Balik ulit. Tugulog anak. Oh, Ano to kam? Ah, Yan ako kapit ng anak ko. uy, wala na to na. Huling saka bukit mo lagi eh. tayo sa kakuhan. Ganyan, Nalahi lagi mo abaga man. Ay, ganyan saka niyo. likod man lang. Wala pantay. Ano man na? Wala Saka. ko. Nakatry magpa-x-ray, wala. Lemon! Ha? Nakatry ko. Ganito dito ba? Ganun mata tong bata ba? Magbata. Di ito pantay mong likod, no? Saka to. Ay, kay scoliosis. Hindi, saka naman na niya. Ay, parehas. Ay, spinal man din. Hindi, May? Hala, kamo mo na nabigay? Dili. Kaya may kukubihan man. Gamay-gamay lang na, bro. Tipugyan na na. Di ba ito pantay mong likod? Ang tagamay. Intro ba gani, asa mo yung kuros? Ah, tiil lagi na niya lagi ah. Nimasa di kaya hapon. Nagapulas. Tama na dili. Nagabi iso na siya. Ikaw pa daw kinit ba? Wala ka ganyan. Si Kuya Amon. Uli na nun. Nagumula na nila ba? Nagsali sa dito sila kasi sa pagpapato. Nagkamay? Lagi na ako kuwaret ko. Jud gamay. Dako jud. Da! Nay piang ya? Wala. Asmo. Ha? Pas- Agoy. Pas mo sa kuso. Ano man pa? Sa plano nimo? Regular lang naman. Inom ka? Dos ra ko din eh. Dako unday na to kadaghan mo ta. Dos ra din. Uswan man. Inom de sante. Tanggal na, tanggal na. Wala ka nang naninag-inom nun, te? Minda do mahurot ra di makuntrahan. Kuha man Ah. singko niya. Ang latag duha. Sige rolling ato da. Apel pa na. Naruling ang kapit. Dugay na ako katilaw, ano na?
Palasa ka rin. Grabe ko ito yung likod. Hindi nagkakuha na dyan garan mo. Nagrabe na iya ba? Puto mo likod. Nakatuig ng tinarbaho, 24 katuig. Kung matanggal sa sats. Dili pantay ang likod man ang ba? Dili pantay. Pero, klaro na. Ano labaw na ano? Sa kataas yan. Dabaw. Kalot, siguro na. Ha? Kung man ay pag kusog. Ha? Sige Kusog? ka basa niya. Hago. Sige basa. Singot. Uga ano ba? Di ba kayo sa masilip kung magbaklis? Nagsiro ako nito. Kami kayo. Mamay tayo. Tagamay. Ang tama na. Ang tama na. Mang! Sakit yung kinanilapit. Mang! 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 Patulaging si Dada na ay nagpahilot na puti kaayo. Lagi kayo. Unya ikaw, unya ikaw. Ikaw. Unya ikaw, nagsilog. Ano na? Katalian. Bataan eh. Oh, Huwag silusay dyan kay watay kauno magsitag silos. o ikaw, gaya gana mo, ikaw. Nagpiling lang kay ako manang asa magkurang ko kon. Layo atong lugar ano? Layo ara digos. Naabot din rin. Kapis ang pagjinsan diri layo na na. Tungod lang sa Facebook. Kuha na guro niya yung mga kuha niya. Facebook na. Dabaw din yan, iyo kayo. Kung mag-YouTube ko, mukuha naman. Ay no, nakasubscribe naman ko. Dabaw, Dabaw Gawas plus naman yung digos mga ang takadabaw atong digos kay magpahilot dali ang traffic pa dyan. Hapon na yan. Mahilot, pugate. Ah, wala na kante. Ha? Wala na kante. Uy, bagante, di na mahilot. Hindi na kay TL. Ato Netflix. Ito mo lang text. Ah, kasi magpahilot na karon. Sana. Ato na ang sa kuan siguro hapol. Di ka ma Sahama nang. o di na nakaugma sa reels. Ha? Na sa reels. Ano na sa reels? Kung makalik dito 7 AM. Ah, sa'yo ha, uy. Tuog pang me. Tulog is kuya umaga. Dugay pa yung kumanti ba? Sa oras ah. Mama, Size na mo number ni mapagod. Mama sa cellphone niya, oh. Steady na. Number ni Mama. Kada buno. Kuto na po. Na, marami. Sabi tayo, Panuhot ni mo. Parang wako tampok dito. Ha? Parang wako dito tampok. Ako, ang kay Pasig tag-isa na plato ng taon. Di mo gagmay kinanan. Pero kung sa baboy, o pagkano ni mo gamay, di na mo. Madako, pero Ihid. payat. Listingin daw kang page mo. Yamon. Di ba kita kane? Pero din ba na kay mura kung Awa. namayat sa drone. Yamon. Pinabuan ni mo. Mayat mo karon. Patulog ko eh. Hard work. May kiniupan pero no. Okay, nagbulong-bulong mo ni ako abagat. Nga. Unaw na sa pahilot. Asa na mag-ininit ni Dada daw? Wala, ito magbe. Natungag. Pag gibati ro na akong tiil. Nagbong. Sige ra dikog. Nagbong, ano? Nagbong. Sa pantay man ah. Dahil, kung mag dito ang Dada, dahil pagdali ba kayong bata dito? Kaysa nagtubig-big kayo, wala lumos Dada. Dahil mag din, dali, dahil mag kutsara. Ding. Bata ron, niligid na ron. Pantay sa manak mama na. Dali pa ka pang buhok ko. Oh.
Banana utak ko, inom lang Hindi mo tubig. na ko ano. Abdi ka ba? Dili ba? Sige, pantay dito. Si BJ. Ito din mo, Diamond. Kiniat dito pa, nag-study to isa. Dili na mo ko pasulon ko. Masulod ako, bunalan ko. Langan mo, di kasabot, badungon, manggara. Ay, di mo kasabot di ay. Mga bright, di kasabot. Kasagaran, rin sa bright, di kasabot. Hindi kini isa. Kaya masupak mong yun ang bright. Kaya bright kayo, no? Meron ko break man. Bright man, managid sa iyan, ka-bright. Na sariling ko. Bisang wrong, correct yun, ha? Tara, mag-una-una tak uli. No. Ayo ko ba, itong ato ah. Bye. Bye. Ala din po, ala din kanina po. Ha? Kay BJ. Huwag kalingawan eh. Pila ka oras pa na sa binaabot. Aliyo, le. Ang ikaw ya, dili magbikog imong kamot o hinilot ya. Ha? Di magbikog imong kamot o hinilot. Naanad na po no? Di lang mabasa. Ito ang nag-shop dari boss. Ha? Massage ko ba? Tawag ka na? Ah, wala. Di man ko masas good. Hilot do di mo. Hilot mo ko. Ayun lang. O magpukoy papel sa masas, o kung may eskwela. Oh, hilot mo na ya ha. Kung na eskwela ka mga, yung kukuan, wala mo koy papel. Traditional bitawag ka na ya. Traditional, nga wala gana siya. Mas din ba? Traditional. Katuan dili, gift of God na siya. Naiuban, gipasa, Oh, kanang gikan sa iyang lolo, sa lolo, sa lolo, ano, sa iyang papa. pero ka na imo ha. Gift. Ano, sa kuha lang, mura kung mag-choosing lang ba nga, wala. Ah. Ano mandam di manang dihara ba sakit kayo. Ha? Sakit gamay? Di jud gamay. Diha man, diha jud ko kuan kay sakit jud kayo. Sanay kuan sa tiil. Di ka may nom? Di ka may nom? Minom lang na yung pasyon. Inom, ay, kuwan. Gusto mainom ka na? Soft drink? Ay kubo, Inom, uy. di magkamahugog. Ubog ka, may. Naka na malit ba? Okay. Dala kag pajama man lang. Kanang gilog, kiran mo ito. Ha? Kiran mo. Ah, kato. Bilis nito di ay. Katong tulong sila ng pilot, may isang kalaki. Sana. Ay, wala. Kailan punta to, yan naman mo. Taas mo. Sakit gamay? Nagunta ka. Sakit gamay na. Bulog na kayo mong lawas. Pila na katuig kung kuan. Ngayon daw si Kuya Beijing. Ah, tunggotos. Wala, di ko ito lang na dito. Uy. Bulik. Wala naman dere. Nga naman ako ako. Nandun karon mo. Ako dyan ako pamati. Hindi ka dyan pag-undang na sa butika. Mo na ako pamati. Kada uli, magimasa. Kada uli, manlaba. Kaya nabasa naman, maligo naman. Ako di man yun ako nagahimasa. Pero nalay pa naman maligo. Dugong hapon. Sabi na magdiyo. Ang ligo, gibuntag na. Hmm. Paglapar sa alas 9, alas 10, wala, nandili na nga. Sabi eh. Ay sa buntag? Wala na na. Wala. Ah, dapat buntag jud. Dapat yung alas 8, labing dugay. Kami, alas 9, kung wala kang trabaho. Mm. Yan kay,
Ang to dalas ni Bimuro imposible ko kay trabaho. Ayun siguro. Kanang kuan niya, kanang matuk, kanang tagdugay mo mata ba? Ah, okay ra na. Mm. Kaya wala man ka trabaho. Mm. Pero pag nimata kag alas 5, alas Yan 6. lihok-lihok na. Naglihok mo juga alaw. Nalag nag-cellphone pa pwede ba? Mm. Wa juga mo trabaho. Kanang kon ka ba? Mayor ka, mayor. May sigara kag cellphone, tanaw news. Mm. Nagabi ko po na yung tiil manang. Karon ba kada gabi jud ay. Lagi rin na ako din ko ginawa na. Na, mabinhod no? Sa maipit niya. Ano ba to eh? Nanahib ko ni Pangbate eh. Kuya Among nahilap ko sa isip ko. Ako wala ni charge. I-charge. Di pa na mao to. Di pa na mao. Pinama Ang mga ugat ba, sakit kamay no. Gamay ko na. Makamata ang mga ugat ba? ugat ba na Ang tulog? mga nabarado gud nga ugat man ang asa na. Ah, sakit ka na dab sa lukunan eh. Ginawa ko. Kasakit dati. Gani. Ugma. Sa tao, dito. Ayaw na yung tuhod oh. 4 years ko na, dahil igib niya ma-straight. Ayaw na siya oh. Ali jud niya ma-straight di ay. Dili anan lang. Magkuko lang. Anan lang mga to. Hala eh. Di ba guman niya ya nakakuha Wala na. ka na, gana niya oh. Kalakaw na pud siya. Oh, yung ano, tiklop. Ah. Tiklop straight. Ikaw straight daw. Sa hulo. Hmm. Oh, hulo. Oh. Pangita niya asa sakit. Oh. Kalga panuhot ra guro. Usa to ya panuhot ra ya. Asa. Kaya ang tuhod. Pas mo. Apas mo. Ngulngul naman, ngut-ngut na. Katry jud ko ana sa una ba pagundang na sa butika nga. Di ko kasama. Pangita niya, sige sige na, nag-listen niya. Ayang na nga, mura di siya natingala. Hulo. Nilay sa kadugayon na no? Yan, isang asa na ko na napahilot. Surigao to Jinsan. Pahilot to Jinsan, no? Ay, luto sa dito. Okay, naman pa maaya dito. Ano ba, no? Sige, kilikihok mo. Yan ang ikon ko niyang... Tingalo sa braso, no? Na-amaze siya ko. Siya lang isa na yan, nasa kaubang. Nayang uyab, doon iskili. Dari, naglingko na. Ah. Nayang uyab mo yung nagkuhan, nag-search. Hilot. Mo ay nakakita sa... Gawas mong ko. Ano eh, ganun din nila no? Tanig ko sila.
Kahit kayo ng pas mo eh. Asa naman nadadaan ng pas mo ba? Asa mo na ito makahilo ko lang? Ay, chikin lawas lagi sakit juga iyo. Nabanod na lagi ka lawas. Bayan ba mo, akong liog mo, ay. Yan, ito ka hospital. Sige. Dahil yun na sa findings. Lahi. Hindi mo yan, matuo ng doktor ang hilos. Ya, basta banod na, nakay sakit sa tiyan. Umangod dia ba ito? Umangod dia kay murag na. Isa ko murag na. Nabalik ba ito yung bukong greda pizza. Dari ko dia o. Sa kanya, dire? Kung diha daw. Dire? Oo. Ya, Nya. Hindi na nako ito nga di sa mulig Cebu. Kaya pangilot ang talaga lang ko Cebu. Ha? Yeah. Ang pamati niya ron ba? Magsigimulol. ay, wala na, tanigunon na naman. Diri niya ang apektuhan. Mukatay mo na. Naikatay nga pasaka, naikatay pa ubos. Depende sa ugat. At so, doon yun ang pasaka, doon pa na pa ubos. Nabot di kayo kay minsan ako tutuloy kita hilot ng tanang sumaba si maulian pa to ba. Yeah. Karon hatud karon nagantos og mungol way trabaho. Ano naman ka sa digos? Ha? Ano naman ka sa Ko digos? anak Cebu. Hindi ka itong permero ba? Napas sa digos. Diri ni ano to sa Ligos kaya trabaho dia sa amos ng ato ba. Yeah. Ni uli lagi kina kuan sa Kamingaw siyang pamilya kay ang pamilya nana mo Cebu. Ngayon ko nga unya na uli. Di siya katulog magabi iya kay ang iyang gibati sakit daw kay itoy-ud yan tiil. Yeah. Manaminaw ni uli man jud awa jud napahilot ang sa plano ipahilot ang tato. Ano, bago mo kuhan. Karon na mo to yang gipamati ron. Kailangan operahan. Ano pirahan mo? Operahan daw kay dekado daw. Di ako, di man kumanguhan man, bro. Naghanap ko mga... Labi na akong sa likod. Ano yun, hindi mo tamang ko, di man nato ang kuhan, bro. Kuduol ka, manikamot kita. Ano ganit? Katabang puta. Kaliang man. Uy, kablisod na mga kasuha. Katabang ta. Ayun, ano na mga bone cancer. Bone cancer, lubog na na. Hindi na pwede kapon. Oh. Pero kay gusto man sa pasyente, hindi. Iloton. Kaya ma'am, Ha? Tingog. pero marag na ganahan ng lagi. Nabaguhan ko yung lawas. Kanin mo kamot, mahirot na. Ayun kayo. Bukay sakit. Hindi ako sakit. Bahala na mo Sakit sa yan yung maayo. mga pas mo. Ngayon, sige, ayan, pilot. Kaya gabi ito doon. Ato ka sa kuhan. Hospital. Hospital. Admit. Lima ko. Sayang tos dudong lagi manang diri mo tataw na ako dalom. Lakot kayo ni uli na jud. Hindi ko mo, operahan. Ano lagi daw. Ano sa may operahan? Katulong yung buko nga wala na alay. Buto na. Darab ko na jing. Kinahanglan naman ko na sila ka ng Nagingon sa mga... doktor ya, hindi na ito ang hindi na pwede pahilot ni baka para na. Oo, ako na mo. Pero nga po jud ito ipahilot kay. Ito di ang tagamayahay nga. Matimayahay. Bone cancer, TB, dehydration, tulo. Sa iyong lawas, naglubog. Kalakaw, lubog. Kina. Ito ni Advice sa doktor. Oh. Hindi ka dungo pa ng doktor. Ang tabag YouTube. Ang tanong siya. Ayaw niya na ipahilot ka iyang buko gabo. Basta bone cancer gabo. Na kaya yung anak di mamsugot. Sige na lang tag-ani. Sige na pa maagilain. Di ka naman masahiro na yung papa. Naglubog na ako. Masahiro di ko, speak up. Kung mo pahilot, ulian. Nakay-kailas man sa mayahay. Nakay. Mga kabunilas, tinanti kabunilas. Mga kamay, kasi nag-ayo niya. Wala Sige, siya. naglubog na na. Di pamutan man. Di ang daman na naglungon. Lungon pansyon. Wala naman. Payat naman kayo siya. Pero nakupagtiyan ako. Nakatatak na ginasla sa buka. Kaya mga kabunilas. Kabunilas. Mati na yan eh. Masahiro na.
Ikaw, limante doon, oh. Tinood ba, naglubog ka daw? Isa naghilot niyo mo. Sige. Nagadigos. Dalhin sa na, puday daw dito daw. Matag lugar na, Kinalang ang imo ka ng pagtuo. Pagtuon na na ikuan mo dyan. Nag-away na sa pagtuo. Pugtan, pagtuon. Di lang nalagi. Naka-adjust lang. Naharaman din ni mama. Ada ka magulong ihilot? Diba dito sa ito magpahilot man mo? Sa park, dapit ka na? Magpahilot ka dito? Masas man dito ilaha, eh? Ayang tamang. Mas mama. Ano? Ano yun? Pamot. Tanggal eh. Dili. Ipiti ako. Mo nag-iingon siya. Likod oh. Oo na yung Mo nag-iingon siya mga po. Apo ba din eh? Mana deng? Sabihan kayo. Tara doon mo? Oh. Masulot. Okay, Nagsilot kayo? kayo si Kuande ay. Si tawa yan. Asawa niyo yan. Asawa niya. Bata po ba yan? No? Hindi ka pin pala. bata pa kayo yun ako. Aray! Ha? Bata pa kayo yun. Ang? Ang iyang Yung tuhod. iyang tubod. Muna yung mga... Yung trabaho di ay. Ano Ay lang, usahay ka duha ka tulo lang maligo. Pag Ang uman, isa gwa kay trabaho niya. Yung anak, maligo. Sa ligo, di ka mo pikit. muna itaw pas mo suso. Mas madali siya kung naghago ka. Para nang nag-gym, basketball. Labi na yun, ako yun, tigluto. Kung amo man ang kanang Luto. mag-gym, maligo. Kuman, Wala sila mo ni, ay silang may ko. Pero mag-gym. pag mag-gym, basketball. Tulpa po ng tigluto, kaya para ng tigluto, init mo na. Nya, may lang hugas plato. Gani. Isa may Oo, mahugas. niya ko karon. Ay, nagluto. Ikaw, maghugas. Wala, Lagigan man ka atong kuhan. Oh, mahugas plato, pakaman. Mamlansa. Kung ano ba, marag dagatan ng tamang. lang sa init po kayo. Ya, baka ang laba, malaba, baka maglaba. Maligo na lang ikaw, marag nabasa lamin. Ang mga, hindi na sa bilitas mo. Kaning lang dito na dugay. Dugay pa, mangkot. Lagi mo, ganyan ko ako. Dugay pa. Ay, Dugay, dugay. So good ba, bata pa. Unya kay magkadugay, magkatiguang mo ta. Eh, Aray. di man. Mo na sakit. Mo na lagi kayo naman ah. Ano siya ang kanapikin? Di man pwede magkadugay, magkaligo ta. Wala. Buwasan, wala. Ang nabuting. Ang nabuting. Sakit kayo? Okay na ay mo. Ha? Ay tibuok. Huwag na yung bukol? Uy, Bukat din ang lawas niya. Hindi na mabuka, bubukat. Bukan eh. Bukat yun. dito. Mabukat yung sa mga. haway kayo. Hindi ka kasabot lang ba? Depende lang sa kondisyon mo. Bukat na di kayo sa akin ako sa kipas pulik ko. Uy, rita na mas grabe pa dyan ko kay sinot ugaw ko. Ikaw no? Yan na, mauguhan na lang ko. Wala, ang isa na lang yun nga, pero di kayo kumaigo, di dyan ko magbasa. Ako ano lang, panuhot na lang. Panuhot ako kung saan mo na, magbutang ko. Hindi kasi mahilot. Kung pilot kaya, kasi may mahilot. Katok ng junior, Ah, i-training hindi mo na itong i-train. Hindi ka na pag-train na kasi mo, magamit mo na. Retire man kita madugay. Hindi mo na pwede, di mo retire ang tao. At least nga, uli na po rin mo rin. Tingnan mo kumilot, kapon, tiguang na to. Kaya na kung kuhan, oh, mabuti mo, professional. Hindi na, mahilot. Professional na to. Oh,
Mahilot siya siguro sa mga pamilya, ano. Nihang ko, Kailangan. kailangan. Sige na, Bi. Professional, Bi, ano. Yeah. Ito naman lang. Ano yung buntong kayo? Pamuta. Pang? Nanginom mo pilsin. Pangmawag. Otsa. Ha? Higam na ka? Pwede na siya mapasaupuran. Hugas. Ah, oo, pwede. Wala pa niya maligo yan. No? Ade lang ko dito. Pwede rin sa Kuya lang mo. Ah, Bi, maganda. sakit kayo. Alam mo kay kananaon ko nag no? Kanagano, namin na gani. Murag mo ako. Murag sini. Maduha na kita ni katulogong. Tawa sa Hiwi ko daw hiwi. Pas mo kaduha katulog ng ligo, mag-gym na siya. Pag mag-gym, relax sa 1 hour. 1 hour, 2 hours, maligo na siya. Na ako yung amo kay di jud. Anit ambot jud ligo ko. Abot, ligo na yun. Hindi man advice ako. Trabaho. Na may maigo sa'yo, na pwede. Ah. Na kinaanad naman, wala mapa-ipik. Wala, buti sa makadaot. Kung may ipik no, wala lang kita. Hatsuon na latanan. Kaliwat. Abot sa edad. Pero pag mabikil gani ka, Wa na. tagpo dyan kay kutsaon na ron. Tuloy-tuloy Wala na. ano man eh. Lagi ko gusto, may nagkurog naman ang lawas. Mm. Ano yung mga comment sa mga YouTube? Wait, nagkurog lagi ang lawas. Wala ko gusto. Nagkurog lagi siya. Ano ba? Wala na, pasok ko, tumatag ba? Tumatag na siya. Okay, okay. Okay.